Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga kaparian, sa diocese sa Pagadian, sa mga madre ug sa tanan nga mga relyoso ug relyosa. Ingon man usab sa mga lay workers kagahapon, Domingo, ato biyang gisaulog ang Basic Ecclesial Community Sunday or dinhi sa ato nga lugar atong gisaulog ang Gagmayng Kristohanong Katilingban, GSK. Mao na nga nindot jud kaayo nga atong gipahinumduman nga kita sakop sa GSK. Mao na nga kamong mga leaders, salamat sa inyong pagpaningkamot nga mutubo gayud o mudaghan ang mga matuohon. Kagahapon usab sa buntag sa may alas 8 sa buntag kagahapon ako nga gi-install isip parish administrator sa Tambulig si Father Johnny Aticio. Ang iyapon nga parokyal vicar mao si Father Theodosio Mendoza. Salamat usab ni Father Alan Unden nga maugyoy mi facilitate o gitambungan usab kadto ni Father Alan Unden ug sa ato nga chancellor dina sa Pagadian nga si Father Michael Cabellion. Busa sa mga katawhan, mga parokyano dinha sa Tambulig, Zamboanga del Sur, ato nga gihimo nga parish administrator si Father Johnny Aticio, uban man usab sa iya nga kabulig nga pari nga si Father Theodosio Mendoza. Nya na pong adlaw, Domingo, ako pong gikahimamat si Judge Carol Morales, ang huwes, ang judge dina sa Tambulig. Busa sa tanan nga ako nga gikahimamat dina sa Tambulig, salamat kaayo sa inyong maabi-abihon nga mga kasing-kasing. Sa mga parokyano sa Tambulig, sa San Isidro Labrador Parish, salamat og magpadayon kita nga magtinabangay. Sa hapon, kagahapon, sa Domingo kagahapon, ang graduation nahitabo didto sa Panaon Community High School. Gihimo kadto sa mga alas 2 sa kahaponon kagahapon. Unya ang ato nga principal dinha mao si Ma'am Bebe Galleros o ang ato nga school director si Father Rolly Lagada. Ugma Lunes karong Lunes, karong Buntaga, Pitsa 27 ang graduation din sa San Isidro Academy of Tudela ug ang ato nga principal mao si Ma'am Hanilin Gabika Lagas. Ug ginausab inig kahapon moadto ako sa Holy Child High School sa Clarin. Ang ila nga principal mao si Ma'am Wydelin Neri ug ang ilang school director mao si Father Fred Malalis. O karong pong adlaw si Father Fred Malalis karong adlaw nagsaulog sa iyang ika-44 nga kasaulugan sa pagkapari. Today is the sacerdotal ordination anniversary of Reverend Father Alfredo Malalis. Ato di ay ako ding ipahinumdom nga ugma dunay tribute sa mga mo dawat o muhimo sa ila nga katapusan nga pagpuyo isip mga seminarians din sa college seminary ug moadto na sila sa Saint Mary's Theology. Sila si Seminarian Mark J. Gallego sa St. Matthew Parish, Aluran, Misamis Occidental, si Seminarian Kenneth John Lander Mufan, ang Seminarian sa Holy Child Parish, Claren, Misamis Occidental, o si Seminarian Marcelo Rib Tagaytay sa Holy Child Parish, Claren, Misamis Occidental. Usbon ko, dunay tribute nga pagahimuon alang sa mo graduate sa St. John Paul II College Seminary dina sa Banyadero karong Pitsa 28. Unya sa buhaton kana sa alas 9 sa buntag. Karon pong Miyerkules mao doon ako imuon usab nga installation sa parish administrator nga mao si Father Zacarias Alinton o mga alas 5 kana sa hapon akong buhaton ang mao
nga installation ni Father Zacarias Alinton dina sa Dumingag, Zamboanga del Sur sa alas 5 sa hapon. Mori kita sa Ebanghelyo ning adlaw nga atong gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Sa diha nga mulakat naunta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, maayong magtutudlo, unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nangutana si Jesus kaniya, nganong ingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka ba sa mga sugo? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan ug inahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako nining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mituto kaniya og namulong, usara ka butang ang kinahanglan mong buhaton, lakat, ug ibaligya ang tanan mong katigayunan, ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug maangkon mo ang bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini naguul siya ug masulubong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Hesus sa iyang mga tinun-an ug mingon kanila, pagkalisod gayud sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini. Apan mipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusod sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nagpangutan anay kun mao kana kinsa ra man di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila ug mitubag, dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios. Kaya ang tanan mahimo gayud sa Dios. Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsoon, ang ato karong ebanghelyo, ang focus nining adlawng Lunes, ikawalo nga semana sa ordinaryo nga semana, ang ato nga ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos, ug ang focus sa mao nga ebanghelyo mao gayud ang unsaon nga unsay buhaton aron madawat ang kinabuhing dayon. Mao gyud ang focus. Ang focus mao gyud nga how to inherit the kingdom of God. Unsaon nga makasulod sa gingharian sa langit. Unsaon na aron madawat ang kinabuhing dayon. Nya si Jesus nangutana man dunay tawo nga miduol kaniya nangutana, unsa magtutudlo, unsa may akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Mao ni ang focus nato sa atong pamalandong karon. Si Jesus nangutana kaniya, buhata unsa may nasulat sa balaod ni Moises. Ug ningon siya ning gisulti dayon sa atong Ginoo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahurang imong amahan ug inahan. Ug mitubag ang tawo nga miingon, magtutudlo, nagtuman ko niini, sukad pa sa akong pagkabatanon. Ug ang atong Ginoo mituto kaniyag miingon, usara ka butang ang kinahanglan mong buhaton, lakat ug ibaligya mo ang imong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang bahandi sa langit. Unya balik diri ug sunod kanako. Matay no? Giistorya mo gyud ni Jesus. Usahay ba kana bitawng ang bahandi mao ibabag nato aron kita makasulod sa gingharian sa langit, aron kita makadawat sa panaad nga kita makauban sa Ginoo dinha sa gingharian sa langit. Mao na nga ang atong ebanghelyo karon giklaro gyud nga kun ang bahandi babag, kinahanglan nga kini dili mao makapugong kanato sa pagsunod sa atong Ginoo. Hinumduman gyud nato ha nga ang bahandi maayo, pero kung ang bahandi mao ibabag aron kita makasulod sa gingharian sa langit, ato yung kanang isalikway. Ang importante sa kinabuhi kana man kana ba makakaon ka, mamakaw paniudto panihapon, unya
kinahanglan man yun nga kining doon na yun tay kwarta po, mabda nang mo trabaho ta, para doon na tay inadlaw-adlaw nga income, ug tungod ni ana, kita makakaon ug makapadayon sa tong pagserbisyo sa gingharian sa Ginoo. Mao na nga, ang atong ebanghelyo karon mingon nga, kung mao ka na nga ikaw dato kaayo, kinahanglan nga imong ibaligya ang imong mga katigayunan, kung buot ka nga perpekto ang imong pagsunod sa Ginoo, mingon sa ang atong Ginoong Hesus, kung gusto juga nga perpekto ang imong pagsunod kanako, ibaligya ang imong bahandi ug ang halin ipahat-pahat sa mga kabus, ihatag sa mga kabus. Ato ining mahinumduman no, si San Antonio Abad, usag yun siya kadato nga tao. Pagkamatay siyang mga ginikanan, maampuon yun ni siya. Pagkamatay siyang mga ginikanan, doon na siya dako yun kaayo nga yuta. Ginaingon nga murag mo almost 400 hectares. Mo to nga iyang giapod-apod sa ilang nga mga trabahador, ug nagbilin lang siya og gamay nga alang usab sa iyang igsuon nga babay. Kag iyang igsuon nga babay iya mang gipaalima sa kining mga madre, ug siya misaka sa bukid ug naghimong hermit, ug mikaon lang siya sa insakto pod nga naa sa kabukiran. Mao nino ang halin iyang gipahit-pahat sa kabus, unya iya pagyud nga iyang gi-divide ang iyang yuta ngadto sa mga nagtikad niini. Mao na nga si San Antonio Abad, patron din na sa parokya sa Labo, sa Misamis, din sa Ozamis City, Misamis Occidental, kapanaminan yun nato ang iyang kinabuhi nga siya wala mahigti sa bahandi nga yutanon, kundili ang iyang gipangita mao gayod ang langit nung bahandi. Ikaw nga nagtan-aw nako, ikaw nga namati nako, unsa man ang imo nga panglantaw karon? Wala ba ka mahigti sa yutanong bahandi? O kung kini mao'y sagabal, mao'y babag nga ikaw musunod sa tong Ginoo, kinahanglan nga imo ka ng talikdan. Talikdi ang imong comfort zones o hibaw nga importante kaayo nga ang niining kalibut niining kinabuhia, importante kaayo nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Ang atong kinabuhi dili man para lang niining yutaa. Ang atong tinuod nga Pinoy-anan dili man nining yutaa, kun dili preparasyon lang kini alang sa lain nga kinabuhi, ug ang ato nga mga binuhatan karon maoy mutimbang maoy usa ka liyabe aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Sato pa di ay, kung ikaw matinabangon, ikaw makasulod sa gingharian sa langit. Muna nga mamalandong ta sa atong kinabuhi kung giunsa nato ang ato nga kinabuhi. Busa niadtong mga tao ngang opisyo maura gayod ang pagpangita sa yutanong bahandi, inyo yung hinumduman nga ang atong kinabuhi dili lamang para ning kalibutana, kundi ang atong kinabuhi ato yun nga gipunting sa lain nga kinabuhi nga makig-uban sa atong Ginoo. Apan ang pakig-uban sa atong Ginoo, importante kaayo nga kita nakatabang sa mga kabus, unya wala nato ihigti nga atong kaugalingon alang lamang sa yutanon nga bahandi, kundi ang atong pananaw mao gayon ang lain nga kinabuhi din ato nga giugmad ang langit nung bahandi. Hinaut unta nga mao kini ang ato nga mahinumduman, hinaut unta nga mao ni ang ato nga mga pamalandong nining adlawng Lunes, Mayo 27, o hinaot nga mutuhop kini sa atong kasing-kasing o atong hinumduman nga bisan unsa nga makapakgang balabag sa ato nga pagsunod sa atong Ginoo, kinahanglan gyud kini nga isalikway, kay kining kinabuhia dili man lang
lumalabay lang kining kinabuhia, kaya ang matuod nga kinabuhi mao man ang pagpakig-uban sa atong Ginoo dinha sa langit. Hinaot nga ato kining ibutang sa tong kasing-kasing o ato gyud mahinumduman nga the secret to true happiness is to have faith and to rely in the good God who provides for His children. Ato gyud ang sekreto gyud sa kinabuhi mao gayud nga ang tinuod nga kalipay naa gyud sa pagtuo sa tong Ginoo. Unya ato gyud nga hinumduman nga ang eternal life begins when a person makes God and His kingdom his or her own priority. Mao gyud gini ang atong hinumduman nga ang tinuod yun, ang tinuod nga sumusunod sa atong Ginoo mao gayud ang pagsunod kaniya. Eternal life begins when a person makes God and His kingdom his or her own priority. Nya kun imong priority yutan-on nga bahandi, dili ka gyud makaangkon sa eternal life. Pero kanang ang imong nga priority mao ang kinabuhi nga makig-uban sa Ginoo, busa imong talikdan ang mga baga, ang mga sagabal, labi na gayud ang bahandi nga yutan-on, aduna jugay puruhan nga makasulod sa gingharian sa langit. Adlawng Lunes, Mayo 27, ato yung hinumduman nga ang ato nga kalipay, ang eternal life, ato lamang masugdan kung ang atong priority mao ang atong pagtuo o paghigugma sa Ginoo, ug ang tanan nga sagabal sa ato nga kinabuhi nga makig-uban sa Ginoo kinahanglan atong talikdan. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Ako gyapong ipadayon ha nga karong adlaw mao ang graduation sa mga alas 9 sa buntag dito sa San Isidro Academy of Tudela. Unya ini kahapon alas 2 dina sa Holy Child High School sa Clarin. Unya sa Martes adto sa St. Michael High School sa Tangub City, o sa hapon alas 9 sa buntag sa Tangub City, o alas 2 sa hapon sa St. Vincent High School sa Bonifacio. Mao kini ang atong mga schedules sa mga graduation dinhi sa Archdiocese sa Osamis sa Archdiocesan Commission on Education. Ingon mo usab akong ipahibalo nga ang mga installation sa parish administrator dina sa Zamboanga del Sur sa Diocese sa Pagadian karong Wednesday Mayo 29 ang installation ni Father Zacarias Alinton sa Dumingag sa alas 5 sa hapon. Ako pong ipadayon sa pagpahibalo nga mangandam kita alang sa piyesta sa Berhen sa Kuta karong Hulyo 16. Pero sa dili pa kana mahitabo sa Hulyo 13 mao ang pasundayag sa DYSS. Linawas nga pasundayag sa DYSS dinha sa Wellness Park, Ozamis City. O kining ang uluhan sa ilang drama mao Kun Wala Ka Na nga sinulat ni Melvin Lison o giatagag direksyon ni Aljen Abakita. Kadtong hangyoon ko usab nga kadtong wala makasimba kagahapon, hinumduman gyud nato ha nga piyesta sa Blessed Trinity kagahapon, unya Basic Ecclesial Community Sunday kagahapon kon gagmayng simbahanong katilingban. Mao na nga kung wala ka makasimba niini kadtong naa sa kabukiran, dulhog o dagkot og kandila dinha sa Berhen sa Kuta dinhi sa Osamis City. Akong danihon ang mga katawhan dina sa Mahayag, sa Ramon Magsaysay, sa Mulabi, dina sa Tukuran, dina sa Labagan, dina sa Aurora, dina usab
sa Mukas, dinha sa Malingaw, dinha usab sa Maranding, dinha sa Bacolod, sa tanan din kini atong Sibya nahiabot. Dasigon ko kamo nga mudaggot og kandila moari sa Birhen sa Kuta. Daghan nga mga milagro ang nahitabo tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Kuta. Busa mudagop kita kaniya kay ang iyang pangamuyo dili gayon talikdan sa atong Ginoo ang iyang anak si Jesucristo. Busa mudagkot kita kandila, mudulhog kita ug unsay atong mga problema atong isumbong sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Siya atong inahan, siya maminaw og dad-on ang atong mga intensyon ngadto sa iyang anak nga si Jesus, ang matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha, ugma Pitsa 28, mao ang tribute sa mo graduate dinha sa St. John Paul II College Seminary. Ang mo graduate, ako nang nasulti, hinaut-unta nga atong mahinumduman ug ato silang iampo. God bless, mabuhay tayong lahat.